mo sa parayon, bitar Lord, balang Espiritu Lord, nga mo magadumala sa mga kasing-kasing gunahuna na sa pag-andam na ang among focus mao pagpaminaw sa imong mensahe ni kagabion Ginoo. Lord, tagbawa ang among kauhaw, Lord, kay among kinabuhi, among pagkatao, ulang kung wala ang imong pulong Ginoo. Kaya sumupulong ang tao dili mabuhi pinaagi sa tinapay lamang kundi kinahanglan sa kami nagpulong nga nagikan kanimo Ginoo. Lord, ubani kami, ubani ako kay imong alagad kumento alang sa pagsangyaw, alang sa paabot sa imong mensahe ni kagabi at Ginoo. Isalig namo kanimo ang pagdumala sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. O amen. Okay, mga igsoon, ang Efeso Kapitulo 4, versikulo 7, paingon sa 13, nagkanayon, ang matag usa kanato gihatagan og gasa sumala sa kabubuton ni Kristo. Kay nag-ingon ang kasulatan, sa pagkayab niya ngadto sa kahitasan, nagdala siya daghang mga bihag ug gihatagan niya mga gasa ang mga tao. Unsa may gipasabot sa giingong pagkayab niya, nagpasabot kini nga may kunsad una siya ngadto sa kahiladman sa yuta. Busa, siya nga may kunsad, maura usabang may kayab sa ilo pa sa kalangitan, aron lukpo niya tibuok kabuhatan sa iyang presensya. Ang mga gasa niya mao nga ang uban iyang gihimo mga apostoles, ang uban mga propeta, ang uban mga tigsangyaw sa maayong balita, ang uban mga pastor o mga magtutudlo. Gihimo niya kini aron sa pag-andam sa tibuok katawan sa Dios alang sa buluhaton sa Kristohanong pag-alagad aron motubo ang lawas ni Kristo hangtod magkahiusa kitang tanan niya sa pagtuo ug sa atong kahibalo mahitungod sa anak sa Dios. Kanya mahingkod kita sama kahingkod ni Kristo. So muna mga igsoon, say nga atong pag-batbaton atong pag-iskutan ni kagabion. So ang whole episode no, mga tema diha mga igsoon sa atong pagtuon kinabuhi diha ang Kristo. Life with Christ, no? Sa chapter 4 atong nakita diha sa title sa atong mga Bible kasagaran, Unity in the Body of Christ. Panagiusa diha sa lawas ni Kristo. So atong title nini kagabion karon, matag Kristohanon may gasa sa pagpangalaga. Ang matag Kristohanon naay gasa sa pagpangalaga. So sa atong simple nga illustration nini kagabion. So sa atong mensahe, no? Diha sa construction site, no? Naay engineer, naay foreman, naay panday, naay electrician, naay plumber, naay pintor, no? Naay welder, ug naapoy labor, no? Ug uban pa nga mga kabahin diya sa construction site. Ang matag usa naay matag role ug ang matag usa mapusulano. No? Dili pwede nga kaminusa na lang ang labor, oh. Sama sa 1,000 nga dili siya kumpleto kung kulang sa 25 centavos. No? Sama pod sa atong uh, panimbaho, no? Kung walay maghinlo, kung walay maghugas og plato, kung mo arrange sa mga bangko, dili pod siya kumpleto, no? Teamwork mga igsoon diha sa pagpabarog sa gambalay nga lituon, no? Aron maanindot ug mahugaway mga igsoon. So naagdiyoy matag usa nga buluhaton nagkihiusa kay kitang tanan hiusa man sa Dios yan ang palaya yan ang lawasa. So matag Kristohanon nagigasa sa pagpangalagan. Sa verse 7, ang matag usa kanato gihatagan og gasa sumala sa kabubuton ni Kristo, no? Grasya na adunay gasa ang matag usa nga gihatag sa Dios nga atong madawat suot, no? Bisan dili na ngayan, bisan mo man gid siya igong kapasidad nga magkaangkon ana nga role kay kinsa ra mo na siya, ha? Ang Dios ang iyang grasya nga nakadawat ta niya na role or posisyon aron pagpangalagan sa Ginoo. So kini nga magpangalagad gasa kini gikan ni Kristo. Verse 7, iyang kabubuton mismo, his measure of gift iyang gihatag, no? Sa matag
Kristohanon, no? So Christ himself give sa verse 11. Siya ang naghatag ug nagbutang kanato ni ana. Walay makaingon nga magpili ta unsay bagay nato diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Kung asa ta ngayan, no? Mga igsoon, siya ang iyang sukod, no? Ang iyang paghatag mula mga igsoon nga mapasalamaton ta dapat kang Kristo Jesus. Amen mga igsoon, no? Verse 11, apan maurang espirituha ang naghimo nining tanan. Gihatagan niya ang nagkalain-laing hiyas ang matag tao sumala sa iyang pagbuot. Si Kristo na dili ingon nga kaliwat man gud namo mga pastor. Kaliwat man gud namo naagin mi nagka-incline sa music, ha? Kundi pagbuot ni Kristo Jesus, siya ang naghatag, siya nga may kunsad sa kailagman sa yuta, o siya nga madaugon sa kamatayon, wala na gahom o kalala ang kamatayon, kayab siya saylo pa sa kalangitan, aron mapamatud-an nga malukop sa iyang presensya ang tibuok kabuhatan. Ha? Asa man ta mo paingon ang Salmo 139, makita nato diha, no? Ang presensya sa Dios lukop, no? Bisan asa ta mo tago, no? Bisan asa ta mo adto, bisan mohigda man ta sa kalibutan sa kapatay, natuwa usab siya dito, no? Bisan sa kinalayo ang dapit, no? Na ang iyang presensya apan ang kanindot ay naasa dito aron pagtabang kanato bisan asa mga igsoon. So mga igsoon, sa iyang pagkayab nagdala siya mga bihag. Ang ikaduhang Korinto 10:5, no? Ipukan namo ang tanang babag nga gigamit sa mapagarbuhon patok sa balo mahitungod sa Dios ug gibihag namo ang tanang hunahuna ug gipasunod kang Kristo. Ang tanang hunahuna, ang mga tawo niadtong mga panahon mga igsoon sa panahon nga ang bilansang si Kristo sa krus adunay mga milagro o bisan sa iyang pagkabanhaw, no? Dayag sa mga hunahuna, mata sa mga tao aktual ang mga milagro. Una ang ilang mga hunahuna, bibihag, gidala, giguyod, no? Ngadto sa pagtuo kang Kristo Jesus. Nagrasyahan sila og mga pihak na paamo, na pasunod, no? Kung dili lang kay kana lang mga igsoon, kung dili diha sa pagpangalagad, kay gihatagan niya ang matag usa sa gasa. Wala lang niya gipasunod, kung dili iya paghiugnay. Ang tagagasa sa pagpangalagad. Mga gasa sa pagpangalagad, na-mention, ang apostoles, no? The one or sent of by Christ. Sila ang gitawag special messengers. Sila ang unang gibansay ni Ginoong Hesus. Suod sila nga nagtuban kay Ginoong Hesus, saksi sila sa pagpangalagad ng Ginoong Hesus, no? Uban-uban sila sama kanako. So, no? Sa una, uban-uban lang ko, primero, sa ministry, no? Hangtod nga, ako na po ang gigamit sa Ginoo, ako na po ang iyang idala mga iso, no? Sila ang gitawag ng apostol, gani si Pablo, no? Wala man siya nakauban ni Ginoong Hesus apan siya ang ila na katapusang apostol sa Bible. Ang 1 Corinthians 15:8, sa katapusan nagpakita usab siya kanako, si Ginoong Hesus nagpakita kang Pablo, no? Sa diyang siya pa si Saulo, no? 1 Corinthians 15:8, sa katapusan nagpakita usab siya kanako bisan tuod ako sama sa usa ka na tawo sa dili husto nga panahon para niya ulahin naman ko, no? Kay dili magin siya nahimong katong uban-uban ni Ginoong Hesus, no? Gipamatud-an sa Dios ang ilang mga mensahe pinaagi sa mga milagro, no? Sila ang mga naga church planting ngadto mga panahon na iyang mga disipulo ni Kristo Jesus, no? Ang mga apostol, no? Ug adunay mga milagro nga gipasinati ang Dios sa iyang pagpamuhat. Episodos 20, gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta ug ang bato nga gisukaran mao si Kristo Jesus. Kinsa ang tukod? Sila nga mga apostoles, mga propeta. So sila ang gigamit sa Dios. No? Ang ilang gasa sa pagpangalagan gigamit sa Dios aron adunay mapahimutang nga mga Kristohanon dito sa Efeso. Dayon, propeta po mga igsoon, nagasa sila ang magsulti og bag-ong mga mensahe gikan sa Dios, no? Mga dinasig nga mga
magtutudlo tigpangantala sa kabubuton sa Dios. Mamulong sila alang sa Dios, silang maggiya sa tao, mutag-an pud sila sa mga uh, coming ni Jesus Christ, mga mahitabo sa mga sunod, no? Sila ang gigamit sa Dios aron sulti og bag-ong mensahe sa Dios. Dayon ang mga tigsangya o evangelist, sila usab gigasahan sa Dios pakialam nagdala sa maayong balita sa kaluwasan. Sila nagtinguha na magkabig ang uban ngadto sa Kristohanong pagtuo. Sila ang nagasangyaw publiko, balay-balay, no? Nagwali sila sa dili matukib nga kamaayo gugma ng Kristo mga igsoon, no? Sila ang magpahibalo sa mga makasala mahitungod sa ilang sala, no? Sila ang mubadlong uban sa kaluoy. Sila ang magdasig sa uban aron makabaton ng paglaom ug dili kay mawala sa paglaom. Kaya mga igsoon, ang gasa usab sa Dios nga gihatag adunay pastor, no? Pastor sila ang balantay sa mga karnero, mugiya, ug mutudlo, mag-lead sa ngadto sa mga maayo nga sibsibanan, pulong nga piyon, no? Sila ang mga minister. Dayon ang teacher, doon na usab kini managsama ra usab nga buhat sa pastor. Katudlo sa kamaturan, magbalantay usab sa mga karnero, mugiya usab tudlo mga igsoon, no? So sa atong simple nga application ini mga igsoon, no? Kung naay bag-o nga nakabig, no? Nga Kristohanon, ayo mong Kristohanon. Dili kay nakabig tungod sa atong maayong speaker kundi uban sa grasya sila nakabaton pagtuo kang Kristo Jesus. So kung naay bag-ong nakabig nga Kristohanon, expect or magadahom ta nga naa gyud na siya gasa sa pagpangalaga, no? Kung dugay na pero wala pa gyapon timailhan nga dayag nga gasa nga nangalagad, nga igsoon naapod tay dapat i-consider, ha? Kay kanang evangelist mga igsoon daghan pwede makaber ana nga buluhaton, no? Katong nag-ampo alang sa mga evangelistic effort, katong mga may volunteer like sa medical mission, no? Mga manpower, no? Financial support sa mga medisina, sa pagkaon, no? Sa mga nagawali, nagasangyaw. Bisan gani mga igsoon, bisan gani mga pag-volunteer para sa carpool, no? No? Kana mga igsoon kabahin alang sa evangelist, no? Evangelist, no? Nagkinabuhi, nabuhing testimony na sa pagkamaayo sa Ginoo, kinabuhi nga nabag-o. Covered usab kana mga igsoon kay ang kinabuhi nahimo ka ng nagasangyaw na alang sa pag-ila sa katawhan nga namuhat lahi gyud ang Ginoo niining tawhana, no? Sa muna mga igsoon ang gasa dili tanan nga dayag, no? Apan ang tagalihok kay ang evangelist na dili po niya mahimo nga siya lang kinahanglan siya sa mga pag-ampo, sa mga kaigsuonan, sa mga tabang, financial support, no? No? Alang sa kalampusan, hiusahan sa tanan. Gani mga igsoon, ang teacher for gasa, pagka magtutudlo, ang gasa po niya na kana nga gasa, na po'y covered anang uban. Example, mga igsoon, kanang biblical nga disiplin sa mga bata. Teacher ko ka, nagtudlo ko ka sa imong mga anak. Ha? Dayon ang biblical nga paghatag nimong advice sa imong pamilya nga niaging mga suliran, problema. Bisan sa imong mga friends, sa imong mga kaila nga natagan nimo sa kamaturan, tulong sa Ginoo. No? Sa kana pod, no? Nagatudlo usab ka mga igsoon, ha? Kung wala kaingon ko nga, di man ko teacher, na pero handle kang Bible study, handle na, ano, no? Nga, nagtatudlo ka na sa kamatuoran sa Diyos. Ha? Bisan wala man diha sa front line na apan nakita sa Dios ang kamatinud-anon sa imo o ako ang kasing-kasing na nag-aalagad diha in spirit, no? In spirit and in truth, no? Amen mga igsoon, bisan dili diha sa front line apan ang Dios sa sayon nga ikaw nangalagad kaniya in spirit and in truth mga igsoon. So, amen mga igsoon. So, matag Kristohanon naagigasa sa pagpangalagat gikan kana Kristo, no?
So may tumong ano nga gibihag ug gitagaagasas kong pangalagad. Ay kaduha nga punto aron maandam, mutubo ug muhingkod kita nga mga kaanakan. Verse 12, gihimo niya kini aron sa pag-andam sa tibuok katawan sa Dios alang sa buluhaton sa kastuhanong pag-alagad aron motubo ang lawas ni Kristo. Verse 13, hangtod magkahiyo sa kitang tanan diha sa pagtuo ug sa atong kahibalo mahitungod sa anak sa Dios. Unya mahingkod kita sama sa kahingkod ni Kristo. Muna mga igsoon sa atong pag-alagaray mutubo usab kita. Hangtod mahiyo sa ta sa pagtuo kahibalo kang Kristo mahingkod sama ni Kristo. Aron equip ta na kinahanglan kinahanglan nato ang usag-usa, kinahanglan nato ang matag gasa sa usag-usa. So siya kung hanas siya ani, iyan ning gasa, kung naakoy kahayamon ini, mao ni siya nga igsuon magadasi, matabang kanako, mag-aaga kanako, palikod kanako. Ako po na ako ani nga gasa, ako po mo tabang niya kay mo po niyang kahayamon. No? So sa atong application ng mga igsoon sa paghatag ni Kristo niini, naagayoy tumong ug angay gayud nato kining gamiton, no? Dili ni aron magpasikat, maglabonay, pakitagdalas sa gasa, no? Mas maayo ni akong gasa kumpara na to para mapansin lang kamaayong laki or para makakwarta, no? Dili man ni sa atong abilidad gikan man ni sa Dios, busa atong pangitaon ang maayong tumong nganong naata ani mga igsoon. Ngano? Aron ma-equip, maandam, mutubo ang matag sa kanato. Una mga igsoon, sabahin ta sa lawas ni Kristo, malig-on ta og aktibo, dili luya, kay wala man ta ng sulo. Dili isa, kundi dili kinatibok ang lawas niya nga nagkahiusa. Una mga igsoon, padayon nun na to, no? Ang pagpinsigay, sa pagpakita sa gasa sa pagpangalagad. Kay matag usa mga igsoon na ikaw matag usa na igasa ug ang matag usa epektibo sa pinasahi nga paagi. Wala hugingon kini sa construction, di ta pwede moingon. Mas palabihon, mas kayo pa kay pulos ng labor, no? Sa buluhaton ang tanan mapuslanon ug epektibo sa pinasahi nga paagi sa gitugot sa Dios. No? Muna mga igsoon, luwag ang buluhaton sa Dios, teamwork ta para magkahiusa kay kitang tanan. Gitawag dinhi sa Dios, ihiusa ta sa Dios, no? Sa atong dugang application, dili na gayud nato walaon o undangon ang panagtigom o panaghiusa. Kaya mo kanay mando ka nato sa Dios, kay diha ta ma-equip, diha ta tubo, o diha ta mo mature. No? Naaman tay pagtubo, pagka-equip, pagka-mature, diha sa atong pag-inusara, apan naapagay mas dako, no? Nga panalangin, no? Nga gamiton nato ang matag usa kay mao nay nagunang katuyuan sa Dios, no? Nga nahagit kani kanato, no? Aron mamuhat, aron mag-share, aron kita makatampo alang sa pagtabang sa pagpaligon sa uban mga igsoon, no? Whatever your whatever your special abilities, no? Whatever your spiritual gift na gihatag sa Dios, ato kini gamiton alang sa usag-usa, alang sa kahimayaan sa Dios, no? Kung kung wala pa ta kabalo sa gasa nga naa nato, pangayo nato sa Dios, iampo nato sa Dios nga atong may balaan sa unique nga gasa na naa ka nato nga gihatag nga atong makontribute aron sa paglikod, aron sa paghatag maayong health sa lawas ni Kristo nga Dios. So atong exercise ka na kung ato ka na nahibalaan kung pangitaon na to ang mga opportunity nga kita pangalagad sa Dios uban sa iyang lamdag uban sa iyang tabang. Kung wala pa nato nahibali atong matagasa, yampo nato, pwede po ta mangayo og tabang sa atong mga church leaders, bisan sa atong mga kaigso. Sa antod atong maamguhan kani dayon akong gasa, no? Ah, ato kanang gamiton aron lig-on dasig sa mga kaigso, no? Sa kaya man ang gihatag naagid siya divine purpose
mao ang regeneration. So ang unang Korinto 12:7 adunay mga butang nga nagpailan nga ang presensya sa Dios anaa sa matag usa ug kini alang sa kaayuhan sa tanan. No? Ang balang espiritu naa iyang gipapuyo o man ato dawata sa Kristo Jesus natong binuog manuluwas ug ang balang espiritu adunay mga gasa ug kini maghatag kaayuhan sa tanan. 1 Corinthians 12:22 gikinahanglan hinuon nato ang mga bahin nga atong giisip kuya verse 23, 24, 25, 26, no? Makita nato diha na ang panaghiusa ang ang pinabangay, no? Kay ang Dios mao'y nagpahaom sa matag bahin sa itong lawas aron paghatag dugang dungog ng itong mga bahin nga kulangan, no? Iya gid nang gihatagan og parte ang matag usa na kay ang matag usa kabahin man siyang lawas, no? Kung magantos ang kani nga bahin sa lawas, magantos usab ang uban. Kung daygon ang bahin na ani nga lawas, ang tanang bahin makaambot usab sa kalipay. So naa gayud ang pagpahaom sa Dios sa matag usa. Ngano? Ngan diha ta ibutang sa Dios alang sa maayo nga tumong ug sa atong konklusyon karon giharap na ako ikuha sa atong title sa punto nga ang matag gustuhanon naa gayoy gasa. Itong libat awat kagasa kay wala. Hindi wala kay gasa ani pero sa uban nga bahin no? Ang Dios nasayod niya na musugod sa dili kaagid tay gasa sa pagpangalagan ug angayan nato na i-cultivate angayan nato na ipangutana sa Dios kung unsa aron ato kanang magamit makatampo ta maka-contribute ta na alang sa pagtubo paglig-on sa lawas diyan kita kabahin ng Kristo ang ulo no matag na naayay gasa sa pagpangalagan sa Dios usa-usa kana di ka ni Kristo dili na tsamba lang kundili galamiton ka na aron maandam motubo ug mahingkod ang tanang bahin sa lawas tanang katawhan sa Dios amen mga igsoon dalaygon ang Dios sa iyang pulong magampo ta labing gamahanan nga Dios among amahan nga sa langit daghan kang salamat Lord God sa imong pagpaabot sa imong mensahe nga ang matag usa Lord na gidayagasa ug among pagampo amahan nga ang mga kaigsuonan ila kini i-cultivate ug ilang kinabuhi o ila kini ihalad diha kanimo Lord aron ang matag usa makatampo maka-contribute alang sa paglig-on ug pagpakaila pagayod sa imong pulong pagpakaila pagayod sa kaluwasan ngadto sa tanang katawhan Ginoo. Salamat kay Dios sa imong ah, pagabuhaton Lord sa matag usa ka namo. Imo ang Ginoo. Amo kini kinabuhi Lord amo kini ma-apply uban sa imong tabang kusog uban sa imong balang espiritu nga handom magapahinumdom ka namo sa paghinagbo namo sa sitwasyon Lord. Salamat kay Dios dalaygon ka sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen o Amen. Amen mga igsoon o sa atong closing prayer mga igsoon. Labing gamahanan nga Dios among amahan Lord God. Salamat sa kalampusan nga imong gitugod. Salamat sa maayong panahon, maayong internet Lord sa matag usa. Salamat sa imong balang espiritu nga nagauban, nagatabang, nagalig-on. Salamat Lord God, ikaw among balikan ining tanan kay wala kami mahimo kung wala ang imong tabang imo. Salamat kay Dios sa imong pagkamaayo ug sa among bulag-bulag spiritually Lord. Ikaw Lord ang imong kalinaw, ang imong ipari. Lord God, sa matag usa kanamo, matag panimalay, ang proteksyon sa among pagpahulay karong gabion bagong kusog ang imong gihatag ugma adlaw Ginoo. Salamat kay Dios sa imong pagkamaayo. Salamat kay Dios sa imong gugmang way paglubad ug angayan kang namong pasudunggan pasalamatan Lord God sa mga kaigsunan nga nagabiyahe, naga nagalakaw, ikaw Lord amping nga makaabot usab
naluwas Lord God sa mga panginahanglan sa matag usa, ikaw sa mga tagpo Lord o sa tanan namong mga buhaton, ikaw Lord pagatabang nga magalikay kami sa mga pagpakasala, tentasyon, mga Ginoo nga among pagkinabuhi mahimo Lord buhing panalangin sa mga nagapalibot kanang Ginoo. Ang daghan pa Lord ang madanagan, daghan pa ang modangog diha kanimo Ginoo. Lord, ikaw Lord saligan Lord sa sunod semana, sa tanang panahon sa among kinabuhi Ginoo. Kini among mga pag-ampo, ang among mga pagpasalamat Lord, among ibalik kanimo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. O, amen. Amen mga igsoon. O dinhi